Miss Iloilo 2023 Queens ginkoronahan na. Linay nga representante sang Banwa sang Kabatuan nangibabaw sa pageant night. Ini ang gintutukan ni John Sala. Opening number pa lang, wala na nagpaulihi ang tagsa sa 18 ka mga kandidata. World class ang production sa diin maluwas ang mga maanyag na kandidata, visual spectacular man ang mga performances kag mga segments ng pageant. Confident and sexy ang mga kandidata sa swimwear competition. Sa evening gown competition, grace and elegance naman ang ginpakita sa mga linay. Maluwas sa ila gown performances, madamo man ang napawaw sa mga matahom nga creation sa mga Ilonggo designer. Dason niya ginpili ang top 10 para sa interview portion. Tagsa ka kandidata ang wala gid nagpakita sang kakulba sa mga tuman kabudlay nga pamangkot. Ang ako pagkabulig sa mga economically sa aton syudad, eh pagkadalon ko ang aton mga produkto, aton kultura, aton istorya, kag ang mga tawo nga ginkadak-an naton para makilala kita kag malago naton ang aton turismo. Because I truly believe that a woman doesn't is not defined by what is her looks, but is defined with her beauty and her intellect. Thank you. And that self-expression may be right, may be a right, but it should always be done to inspire, educate, and empower our society. Thank you. Sa ulihi, ginkilala na ang top 5 finalists kag liwat naman nga nagpaindis-indi sa final Q&A. Sa ulihi, ginkilala bilang fourth runner-up ang tiglawas ng distrito sang Mandurriao nga si Geraldine Kimson. Third runner-up naman ang dinay gikan sa Pavia nga si Maria Cristina Talyador kag ang top 3. Amo sa day Tracy Lois Bidua sang Barota Cuevo bilang second runner-up. Chloe Gabales sang Haro nga first runner-up kag ang Miss Iloilo 2023 amo si Raniel Shane Saulog sang Cabatuan, Iloilo. It's because the theme is that the empowered woman speaks her own language, and why not speak my own language? And then it makes me more comfortable kay ginagamit ko siya sa aton nga stage mismo sa Iloilo. Grateful and feeling blessed na all my efforts and hard work had paid off. And hopefully, if mag-compete sa nationals, I will promise to do my best. To the Cabatuananons, thank you for supporting me. Thank you for helping me. Thank you for everything. And I am really proud to be a Cabatuananon. Subong hapon gintala ng official sashing ceremony sa diin iga-anunsyo kung sa diin nga mga national pageants magapasimpalad ang mga nagdaog. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.